Anya laki din! Sige, panawan kayo pala dito eh. Agsar-sarita kayo. Mapanak pa lang iya abanda, Dobby, Carlo. Sige lang, Ana. Anya ka matan, Dobby. Sigurado ang nakadlawan ni Ana nga agim-imon ka. Kapot mismisuot amot ngamin. Nasaya at mat. Anya ka lakid din ay Dobby. Mala, umay ka nga rodat. Intan agpag na pag na itiday di abanda. O sige, Carlo. Kayat ko dayta. Kayat ko ngamin, duwa tala nga agpasyar dito'y parke. Anya? Kat no siga tinangawis kini Ana a best friend mo. Sa ita, kasta ti pakitam kanwana. Anya kalakid din aya. Ay, basta! Napanunot ko ngamin, nga ang mga no agawon na ka, no kanayon ta akadwa nga agpasyar. Anya? Ni, si Mangput ka magayaman, Ana, ading ko. Apay, nauma adagos, dagiti agayan ayat ang nagpasyar. Imo na ako na nagawin manong. Makapa-opi mo't ngami ni Dobby. Anya? Anya nga upiti bagbaga, mading ko. Out of place, sak manong. Ngamin, nakamisot mat. Ngam nakaisam, itaim matayo akadakwada. Anya lagi din. Di mo't isupay amis mo aya, tinangawis king ka itay bigat. Ay na, am-amo kong dadya gayam ko. Mawata kong tikas tiyatig na ina. No agmisutan, umadayo akong kadakwada. Kapot agat atap manen. Anya? Nagalasmutan nga iti aramid na no kasta. Apay, pagatapan na kayo nga ro, diti kayan ayat na. Apay, awan ka diti panagtalik na. Tsak man mat mawatan ti ugali dadya gayam ko. Ngam no dan duma, nasingpot ni Dobby. Jayla na labas sa kinaman nag-atap na, tinagmading o ugali na. Naimbag abigat mo, Ana, gayam. Ate inyagan kayo iti inlutok nga aros kaldo. Meriendaan nyo kinimanong mo. Kastamat gayam. Nagpintas mo tanda ta isam mo. Agyaman nga. Alaam nga rodan day ti malukong. Isublim tulatan inton maibos. Alaam mo tani naragsan. Ay na, agyaman ak Dobby. Ay, sumra ka ba yan? Saanan? Inton maminsan tulaangan. Adapay nga minaskan nga aramidak iji balay. Ala ang arod. Agyaman ak dito inted mo nga aros kaldo gayam. Awan anyaman na. Aywan gayam. Sorry Peace offering ko na ita. Amok ama diti impakitakan ka edi kalman iji parke. Nyalakit tin nga minday jay arik na. Ala, bayamon day jay. Basta kontrolem ti kas jay adjar mo no sa bali at tao ti kasangom. Amang ano at tantumang tutupkin ka gayam. One friend. Sige nga ron. Inako. Magaw ka nga ro dan anak ko. Mabisiin ako. Anya lakit din nanang. Apay, mabisin kayo ka din adagos? Sa anak pa'y anakaluto iti pangaldawan tayo. Awan pa'y ti magao. Kat no nagbanglo ita iti ilot-lutom nga aros kaldaw. Isuti ko nak agawam. Naangot nyo gayam dayjay nanang. Pasensya kayon. Impadigok mo't amin nun iti balay daan na agayam ko. Peace offering ko ngamin dayjay. Dayta ngamin. Nagalas ngamin ti kasta nga ugalim. Managatap kalaunay. Nanang, agasam mo ngamin dayta. Pagatapam kit den ti mismo agayam mo. Ay, agbaliw ka nanak ko. Ngamin, ang mga numapukaw mo pa'y ni Ana ang nagsaya at agayam mo. Apay ka di anak kami suot ka man, Dobby. Anya laki din di kasta nga ramid mo. Anya ka di ti parikot mo. Kasano? Pagmay saan takmat gayam? Anya ka di marinday ta nga ibagbagam. Kasano kat uray ni nanang? Kat ni Ana agayam ko ti kanunungan na. Kasla isopay kit din ti anak na. Apay nga minaya. Anya tinapasamak.
Naistoryak ngamin tinapasamak iti Sabado. Kat nang tadak iti aros kaldo iti balay daana. Kat sakit din tinungtan na. Ay makapasuron. Anya lakit din. Saan ko makaagsaksakit tinaka mo, Dobe? Dumngag kamot ngamin iti pamagbagaan. Ay, kakamukan ka! Di ta ka man langan! Ingkan dyan ni Ana! Manin po dito! Isang di pagbali ng manobya! Isuwan na kayang araw doon bakla pa lang mag! Na, anya ka lakit din, Dobe? Kumporme ngay bagbagam. Nakababain lagi ta ngay pukpuka mo. Agsubli ka ditoy! Agsarsarita tabay lang! Dobe! Ading ko, mabalin ka ding agsarita ta. Wala manong Alex. Sana bale. Nalpas ko matandala ramidak. Abay ka di? Adda ngamin madamdamag ko kadagiti kakalugaran tayo. Diyak magustuhan, ading ko. Anya ka di dayta manong Alex. Mabuti ang aksan. Nakasarseryoso ka mata na makisarasarita kanyak manong. Sa anak namin, ana iruwam iti kasta. Ay, diyak lamon, ading ko. Nung makaisam ka pa, numamuam, tinamwak, ading ko. Anya laki din. Iba ka mga minan, amanong. Mariribo ka na kadagita ngay bagbagam. Iwarwaras ti gayam mo ani Dobe, nga inagaw mo tinubyo na ani Carlo. Anya? Ay! Saan na puno tayo manong? Ay, sungpatak na nyaman dagiti sana pud nung inwarwaras ni Dobby. Sungpatak! Nasayat mo't nasabat ka dito'y kalsada, Dobe. Apay ka di manong Alex. Adda ka di masapol mo kanyak. Talaga nga adda, ading ko. Kaya't ko ang malawlawagan, nagiti warwaras mo, may papaniti kabsat ko. Apay, kaguram ka di ti panangiwaragawag ko iti buyok ti kabsat mo? Ay na, jak lapang panunutin na babae ka, dabya na. Tinutupang ka ko man. Ay, panawan ka man lang. Nyalaki din na yan dati yung tao. Hoy! Saan ka akabutan ha? Agsubli ka ditoy! Agsarsarita ta pala! Sana ka mabutang amang iwaras na agagaw ti kabsat mo! Inagaw na ni Carlo ang nobyo! Darap ti kabsat mo! Yan manong Alex. Uray ka mati lamang mas sa simungad. At ka di parikot mo? Dahil man, adabya na gayam mo, ana. Talaga nagtangsik. Iso lang nga rin din nakabasol, nakarit pa lang, may. Api nga min ayamanong. Nagsarita kayo ka di kini Dobby? Hoy, nagsabat kami itay, iyadalan. Kinumprontak ka po kadagiti, mangmangag ka. Kit nakarit. Inagaw mo ka no, tinubyo na. Impok-pok ka na, aderrep ka na. Anyan day dya babae? Intun kwan, nakasapul iti mang tutup kan kwana. Kinapudno na ating ko. Nagtep-tep pelaklaan. Ngam talaga kayat kukuman at tutupan daya babae. Nalalala, baybay antayon ni Dobby manong. Agsardeng tumatla siguro no maumang agsasaong. Saan nga isuti pa kayo sa stressan tayo? Dasaya at tadakan anak ko, kaya't ka man akasarita. Intan madamdaman to nanang, nabannaw ka nagapoy ti trabaho. Itan ti kayat ko, agtugaw ka di tatagsarita ta. Dinakman likliklikan, nanang, talaga ka di adi mo kayat ti dumngag iti pamagbaga anak ko. Urayam ka di pa'y nga damang tutupkan kagapoy ti kasta nga ugalim. Anya lakit din ayan ni nanang, anya ka di na kitang ibagbagayo. Kaslamutan na danagdagsan na nakabasulak, idinto ta siyak mo ti inagawan tayo tinobyo. Day ta mismo, ti kayat ko nga ibagakan ka, Dobe. Ha? Apay, adaya pamanaknak mo, itikas jay nga iwarwaras mo? Kuha na nang. Adanto pangasim ko mamot, anak ko. Ikatam ti kasta nga ugalim. Di mo urayan ang mapukaw mo tinobyom, sakbay nga agbaliw ka. Hoy, saan tayo mapasamak day tananang? Ay ayatan nakunay ni Carlo. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag na. Kasta mo lagayam, apay nga rod akasta nga iter aramidam. Awan,
Kahit kulaan nga umay nakay-ayoan akas iti sigod. Ay, jak amukan ka daw be. Panagkunak, saan nan nga aramidon ti kasta. Nakarong amin dahito inaramid mo. Amom ka de, amabalinda ka nga idarong gapo iti kasdeng iwarwaras mo. Saan da nga aramidon ti kasdeng nanang? Nasingpat da Carlo kan ana. Bayan nyo, medyo isardang kunto ti agsao kontra kadakwada. Anya? Ay, jak amukan ka. Makaamo ka man laangan iti biyag mo. Apay kada sinabat nak dito'y dalang nga turong ija balay mi Carlo. Ang mga makita na taman ni Dobby. Kat kumporme man ditan ti bagana. Bay-bay anya ti kayat na nga ibaga. Makauma ti kasjay nga aramid na. Kat, anya ti planong itangay. Apay akas ta ti bagbagam kanya. Kinapuno na. Nauma ako ni ti kasjay nga ugali na. Isu akayat ko na sinaan. Anya? Kat, adakin ka dayta. Kinapuno na, gistay tinutupan ni Manong ko. Naimbang tanakapagtipol ni Manong. Bayan nyo, ikakman iti pagnakman na. Sigurado nga iti kastoy nga aramidag. Kat mangirnad matan na dya babae. Ay, kat makamu ka na tan Carlo. Nasyak, bay-bay akpilaang. Malaksid no san nga agsardang, tama nga no mapasubsobak matan. Naimbag nga oras mo, Ana. Friend, mabalin ka di nga agsarita ta? Anya pa'y latik addam nito'y balay, Dobby. Kalpasan na sinarsarita na kadagiti tao, kan conformity linawlawat mo, at da ka pala dito'y. Kwa ngamin, Ana. Impagarup ko, nag-agawom ni Carlo. Gaputa na singid kayo iti tunggal maysa. Ngam, pakawanan na ka din Ibabawi kun amin dagiti imbagbaga kadagiti tao. Basta pakawanin na. Nyalakit din. Jakayat agumura ka. Sana nalakati pa nang ibabawim kadagiti balika sa naisawang mo, Dobby. So ano ita? Bay-bay anak pilaan. Bayan tapay nga umimbag ti sugat nga impay mo diti pusok. Pangasim ka din, Ana. Pakawanan nakmatan. Gaputano saan? Nalabit nga isinanakmatan ni Carlo. Tsaka baalan no kasta ti mapasamak. Awan pa kibiyangak, ti may papan kata kayo. Basta siya, baya ampay amang lipat ha. Nasaya ta si Mangpet Kando be. Adda ni Carlo ije salas. Itay pa'y nga agur oray. Kaya't nakakanaw ang makasarita. Ha? Agpay sa nanang? O sige nga Rod, inakasarita ni Carlo. Nabayag nga min asan nga imay dito balay. Kailiw kung tinobyok nanang. Ala, ingka ni Jayan na. Inak mangisagana iti pagsasangwan tayaw. Adto'y ti merienda. Agpalabiis kayo pa'y. Agyamanak nanang. Sige nga Rod, panawan kayo pa'y ditoy. Siya kun ti mangkarga iti basom, Carlo. Saanan, Dobby? Kahit kung agsarita ta. Anya lakit din, Carlo. Apay, mailiw ka kadiunayan kanya. Kahit kung ibagaking ka, alipatin na kon. Agwin na swasta pa lang. Anya? Hindi na kumamo trabaho ni ti kasta. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Nauma akon, itinalabos akin na managatap mo. Anya? Pangasim kumamat, Carlo. Ikaw na pa'y ti may sagun dahway. Ikarig, agbalbaliw akon. Ipagitan pa yung na. Kindipindin ton, agsublinto pa iti panagayat ko keng ka, no saan? Anya lagi ti gaminan ti kastoy. Juan, Carlo, agbalbaliw akon. Kat pakawanan nak kuma. Nasakit ti panangisinam kanya. Namawatap na puta pasol ko matlaan. Bueno, papagayam,
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Arlene Gumez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki din! Nagkapunsamad dito yung balay dahil dyan nakamotor a Bombay. Wan lakay, apay aya. Imutang ka manay? Pagpuunak. Di nakmat nga rin ikan iti kwartak. Utang ka lang nga utang. Siyak mo tagbayad! Sigurado mo bayadam, tadyakon kaya tagbayad ito utang mo. Uray pa'y maipabarangay ka kung naktumait. Baybayan kan. Pagpuunak ko naklang nga rodan. Iso asigurado nga danto pagbayad ko. Tanya ko matilakom. Bangus ilakok ka dagiti karuba. Bangos! Kano nagado ti aglaklako iti bangos. Sa bali a klase a bangus ti ilakok. Dahi tay boneless. Awan pa ti aglaklako dito iti kasta. Anya jar aribongbongan dahi waiting shed. At na siguro ati gwapong artista ijay. Ay! Asino nga artista? Tamapan ko man kitaan? Kat mapanta tapno maamuan tano asino tayo tang artista na. Wan man, makakitak mo lang nga ti artista. Intan sakpia pumano tayo tang artista. Agpa-autograpak man. Katuan nagadungag pa'y suti tao ijay. Ampay, asino nga artista na yung aribungpungan nyo dita? Uy, umay kayon! Gumatang kayo itilakok! Kunam nga artista ni Magayang Maria day tar aribungbungan da. Aguray ka. Damagan tanoan niya ti ilaklako na. Tanaga tagatang namin. Maria, anya day talakom? Boneless abangos, nalakalaang kanananam. Iso akitaan nyo, nagado ti gumatgatang. Bangos madan ti sindami di kalman. Ramanak man day talakom, no talagamit lang anaimas ako na. Wana, buy one take one. Oh, buy one take one? Madi ka pa May kan, gumatang ta. Padasan taman tiyang siday di boneless sa bangos, nana. Sayang, saan ka agimatang? Naglaka tila ako ni Maria Abangos. Nalakayamot, kadno nagngina. Buy one take one? Kan ado tinang ibaga talaga na imas day ko na. Subla-sublam di tao si kanana. Kastaya. Iso nga imbes sa mapan ka di tatalipa pa agumatang iti sidain nyo. Mapan kan gumatang iti ayan na. Adayo ang alaklaka. Ngamdya tinapang adda purmalin na. Sige man laangan. Mapanak man la gumatangan. Adapay ka dinabati ala ko, Maria. Ay, awanan impareserve talaangan day tinana. Gatang kun tanay awan si daan mainton madamdama. Ay, kasano ngayon tinagpareserve nana? Bay amon, unaan naklatan alakwan, si kakit dimot, kasla saan tanga agkaruba. Sige man laangan, mala, gatangan yung arodan nana. Kasta anya itayon ti promo na buy one take one now, buy one take two. Buy one take one laang nana, unay matan, anya lakit din. Nagado ti gimatang itilakok a boneless a bangus lakay, naipaibos ko amin. Wan nga rod, mayat sa agpaisua. Kadwa anak tumanin ang mapanagala itilakok Kaano ti plano? Inton bigat mo lang
Saan ka ngagpapautang tanay, nagrigat tagsingir. Ay, talaga sa anak nagpapautangan niya. Kaslaeng ko na da umutang. Ura sino pa'y daytang umutang? Saan ko na? Labsan ka pa dito balayo, ah. Nagapwamanan. Kat di ta waiting shed. Napanag matang iti sedaan mi. Anya ngay day ginatang mo. Bonles abangos. Yala ako ni Maria. Di ka lang maumamamad, ngagsidsida iti kasta. Kat isumot tinala kamin. Apay, adomanan ti aggatang. Ay nawan. Kunak nga rod nga isunsamat ng ti pagbaknangan ni Maria si kanana. Aya, Wen, tani, umad adulat tati customer na. kasta ka day. Sige nana, panawan kamay. Tamapan ko man lutuin dati si daan mi. $1,000. $5,000. $10,000. Ay na. Ay bakit? Bumaknang tatalagan no kastoy. Ay mariknak. Ni, si kamo ti para bilang itinaglakwakon lakay. Katanyakay. Kastoy ti trabaho ti accounting officer. Accounting officer ka lang kanya, kat dinak matulungan naglako. Katanda ka mataparala ako. Di ka pa'y mapanagtrabahon, nakailad ka latan ngagmalmalam. Urahim laang ang ti panagsangpat ko. Iso da ito iti trabaho bakit? Para bilang iti kwarta. Ay na. Ay, naglaing kan. Idi mangrugrugiak pa ilaang, kusi-kusilapan nak. Sa ita, para bilang kalangan iti paglaklakwak. Ay, ingkagluto. Anya mo ta pagluton lak mo tin. Ingkan na. Kasto yan na bambanogak. Ingkan na. Sus. Pidutan naman niya sinilas na. Uwan, mabanakon. Amo, nakitak ni Maria kanila kay na ili itay. Kat, anya ko mano nakitam ida. Mapanda ka nag-deposit iti kwartada iti bangko na. Saan da mapan umutang? Kunakken ka bumaknang dan gabi iti panaglaklako da iti bonles na bangos. Ay, aglako aksamot ah. Ha? Tuladim ni Maria? Kat, tapno sanda nga iso ti bumaknang. Basta ka mat, agtutulad ka na. Idi naglako kiti barbecue, naglako ka mat. Idi insardeng kon, insardeng mo mat, anya ka mat. Kat, awam mo aggatang. Mang panunot ka mat, ay iti ilakom na. Awan originalitim. Ni, anya tiar aramida dyan dito nana. Kasmat ay ti umay mo aramidan. Umay kayo matagala iti ilako yun nana. Katuan, agpadpada tantun ay iti ilako no kasta. Abay dakas, saan matkit di ah? No buy one take one tilakom. Siya, aramedak a buy one take three. Nitan na panan. Inun-una anak matan. Agtutulad abakbakatan. Anya lakit din na ito ay akaarobak. Umay kayong gumatang. Boneless abangos. Buy one, take three. Umay kayong karuba. Ne. Ninsamot na naising da taglaklako di ta waiting shed. Bakit? Katuan lakay, iso. Ne. Inununaan na kamatay. Wan nga rod. Sa dino ngayon ti paglakwam. Kanay, nagdisplayan na matan da ta intero a waiting shed. Bakit? Kat ijay ako na igid. Si Kan tinaipaigid. Umay kayo, nakaselti lakok ita. Nakasil ka no, bakit? Iso amapan amin dagiti agatang ijayan na. Awan sa timalakwam ita ah. Buy one, take three, dahito lakok. Iso nga umay kayo. Ha? Ay,
Agasam nga dito, bakit? Nakasila talaga. Buy one, take three. Sos! Dahito lang, tinaglakwam, bakit? Coins? Sigurado ka? Ay, nagado paglakwan na, ijay pay abay ko. Mas dawa ka. Iso nga amin a customer ko, napandagim matang kankwanan ah. Madya talaga ti ugali na dahito karuba. Kaslasan kayong agayam. Di lamang panunot mo titi sa bali a negosyo na. Saan ka di mo nga ugali na dahi jay, idi pay? Katuan, naapal nga min day dya karoba. Anya laki din ita karubam. Siya kung ti umakar iti paglakwan. Jayak langan sa bali a barangay. May mayat pay, bakit? Kastan taramidam. Ay, awanan, di ka kumpetensya. Huwag nga ron, pimanawan ni Maria dito waiting shed. Kukwak amin na customer. Anya lang ti makunanakin ka na. Malaksit ta tinulad mo tilako na. Inaagaw mo pa iti paglakwan na. Anya ngay ko matimakunana, kat adak mat dito yan. Ngala, gumatang nga ro din tilakom nana. Anya tayo di promom. Buy one, take three. Ay, awan ti kasta. Aha, anyang awan. Kat no iso ti pukpuk ka mo. Strategic lang mo tayo ah. Sa anak nga ro din na gumatang. Panang loko mo tititaon. Adakan dito, iso agumatang kanay. Awan ti buy one, take three na. Malugyak mo ta na. Kat isumad nga min ti pukpuk ka mo. Kunak lang dayjay. Saan nga gumatangan? Gumatang ka, wano ipabarangay ka. Ah, anya? Tabi niya pa barangay lang ay. Namin ano ka nakita nagpor iti basurahan iti likod ti balayaw. Ay, may parit na ita. Ah, anya? Ay, sige, gumatang ako. Gumatang kayo, ni tilakok abangaws, boneless. Paray, umay kan gumatang. Ay, jak kaya ti gumatang itilakaw. Apay, di mo kaya ti buy one take try. Ay, oray pa man by one take 10. Jak lata kayat. Nagalsam mo na takilikilay. May istiri talakaw. Anya nagalsam. Ay, talaga mo tanalsam. Nay kapigsaan na pay. Ha? Kaya't mun samot apir dyan na tilakok anya. Hapa, may mayat ani Maria ti paggatangak. Hapay ngami ngay makar ngamin ni Maria ya. Ay, awan ti baby ang kukan ko ana. Sa dinaw ti makaran na. Hindi ka mau. Na. Damagam makanya akon. Panaw! Ay. Umay ko man subli dito ginatang ko ala ko yun, nana. Ha, tapay nga isublem. Nakalalsam. Grabe. Nabayagsan na gito ala ko. Expert sa amatan. Anya nga expired nga ibagbagamot. Isublik, tamanog sakit itan ko. Mabalin ayamo ti kasta, basta gisublay, no return, no exchange. Ay, nakasta sana ko na gumatang itila ko yo. Mapana kung gumatang itila ko ni Maria. Ala, nagadutag gatang itila ko Maria. Sinunod na kan samot yung nagiti customer mo. Katuan, kita ang amin. Ay na, Uray madayo ka, sinurot na kalata. Pod na day ta, kaday nga ko ni Nana Ising. Awalin tagatang kan ko, ana. Luklukwan naman ti tao. Isumot day ta timang mangag ko. May saka biktima na. Saan na maulit na gumatang pa kan ko, ana, Maria? Umay kayo, gumatang itilakok. Bakit?
Sinurot na ka man ni Nana Ising. Imay mo't naglako dito yung abay mo. Wan nga ron. Imay manan imabay ti awanan pain ang bakit. Awan sa kanong amin dagatang ijayan nakit. Na, tamapan ko man kasarita. Kumpruntara mon bakit? Saan ka matanagan? Nupungutan na ka. Umaya ka ganawa. May kayan, gumatang, boneless abangaws, important na ito'y. Apa sinurot nakmanan dito'y nana? Nay, sursurutan ka ayawat. Awan siguro ti customer mo ijayan niya. Iso sinurot nakmanan dito'y. Hoy, excuse me, Dabiana. Saan ka sursurutan na niya? Nita, uyawan nakpay. Aglakwak dito'y, kat saan nak amabalin aparitan, maawatam. Kunamot na no asino kayo ni agsasao. Boneless tumot lang, day tagong nyo. Ha? Anya ti kunam? Day tagong nyo, boneless kunak. Aglablabos kan anay ko? Aping agtong pa kayo matanana. Agdal na kayo man. Aping nagpatinga ka matan di talakay. Agpaigid ka tani. Umay naksugudan. Padasam apungutan ni bakit kunana, tamakitam. Ay, saan ka makibiyang dito? Apay kumasan, awan originality mabakit. Agtutulad ka. Agpanunot ka mat itibukod mo ang negosyo. Dito pag tinulungan da kaon. Agpapada kayo la tabatsoy. Nagsaw mo ti boneless ti agong na. Nauyaw kayo launay. Asino ayati mo na anaguyaw? Si kamat Sardangan na kami man surut-surutan na naising. Mang panunot kamay itibukod mo ang negosyo. Nyalakit din na ito ay akaruba bakbakitan. Sardangan na kami atulad-tuladan kan surut-surutan. Maawatam! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Hello guys! Good morning po sa inyong lahat. Open po ang Leah's Salon mula Monday to Saturday from 8 o'clock in the morning to 7 o'clock in the evening. Umay kayo na po, agpapintas! Yuhuu! Hello, shoutout po sa lahat. Apaw, mayat ti vlog mo abasan. Da kayo maggayam nana. Na yung pag-abigat yun. Nagsapa kayo mutang. Wan, nasapa ako na nga imay dito sa salon mo. Ta, amangan nga men, no adon to ti customer mo into no aldaw. Sa bagay mo di Oh, kita niya ti paramid yun nana. Isimpam man day ti boko. Pukisam tanay, nagpudot mo tan ti panawon. Summer nga minen. Aywan nana. Ay, oras siya nga ron. Kit marik na akong ti bara ti ayat na kanya. Ay, ti panawin ko na kuma. Anya? Ay, sika talaga. Ado ti amom nga. Ay na, adwa talaga nana. Oh, anya pa iti ipasimpayaw. Amo ngagpadalos kayo pa iti kuko. Ay, wan. Iso ti may sapay nga imayak. Ipadalos ko ti kukukan ka. Sige. Agina na kayo pa ibit nana. Rogyak ti bokyo after a minutes. Nag-feeling nga talaga day di bakla kahit kailan. Kunamutla, no? Ha? Mabitlangan riyan. Asino man ang tikap-apa? Dati man eh. Kita ang amin dati vlog ni Bading Ije Pilipinas. Feeling naman kat nagmayat di salon na. Anya? Buyaom nga min Nag-commentak pa'y nga rod. Nagpangit ay ta salon mo kunakman latan. Nagturid ka mo tanan ng ibagay ti kastan, riya. Apay ko mga agbuto nga katpod nomat. Nakaalalas matay salon na. Leah's Salon kon kunana pa'y. Sika talaga. Bayam ta ka dilatan. Anya ngit in-comment mo. Maalasana ka talaga. Iso nga in-comment ko, naggalas na ito salon mo, kunakon Anya langan ngiti makunanan lumabasa na ti comment mo. Ay, awan bibiyang ko kunak tumat. Tinapatag kanyak, kat na i-comment ko, ti kayat ko nga i-comment. Anya lakit din.
Naiina. Ay, Diyos mio, Marimar. Unay dahito ako nanngay. Ay, sus. Oh, Nalabas. kasalamat lad. Danang kadal di tatuldim iti panagikis mo. Ay, kita man dahito comment ni Andrea dito post ko. Unbelievable, oh. Kita mo. Ne. Apa nga ang kastamat tante ikumkumit na dahi ta babae. Nagalas ka no ti salon ko, manong. Ay, pakanawam, ay pakawanam. Unay katalastog na dahito yan, babae. Naka-abroad lang. Kung ang mutla no asino, naguyuyawan. Hindi ka latabay bayaan. Grabe. Ay, nyalaki din ni Andrea. Nga naman yung mga taong nakatikim ng dolyares sa abroad. Ay, Ah, mas daaw kaya. Kat idi pa'y mo't adda dito Pilipinas kat nagalasan ti ugali na. Di nakarkarulaangan, idi naka-abroad. ay sa bagay mo't di manong. Bayam lata, bayam nga uyawon na ka. Tinapatag, kat bukod mo a salon ti ipupos mo. Kang runan na, malaksid iti salon mo. At dapat iti drama nga anyalakit din kan gasat iti biyag a source of income mo. Ay, wun man, pudno dahi tang imbagang manong. Inayon mo pa di ada ito income ko, iti Facebook, iti binulang. Oh, Katuan agasam dat. Oh. Katuan mo't ngamin, ni Andrea, nasken pa'y nga agabroad, tapno maadan iti dolyares. Sika, uray dito'y kalaang Pilipinas, at dalat na ti makunkuna nga income mo. Husto ka manong. Sana na nasken pa yung mapalang agkuskos iti kubeta iti abroad. Agkadolyaris laang. By the way, sana nababati pa nagkita ka lagi ti OFW. Idol ko na kita. Ni Andrea laang ti saan. Kanya lagi din tayo tao. Oh, ato ito script ko nga i-record tayo, Uncle Lando. Sa nga pulo nga script da ito, 5 nga anyalaki din, kan 5 agasat itibiyag. Opo, nagadumatan leya. Bilibak man. Ay, siyempre, Uncle Lando, amumutenan niya, umadwa talaga ti script ko, no adwa mo ti bashers ko. Aywan, nakitak man ti comment ni Andrea iti post mo may papaniti salon mo. Dagita nga rod ket, Uncle. Ngam, to tell you honestly, Uncle, anya, pagyamanak man nagidya basher ko, akas ka ni Andrea. Ha? Nakunak na ita, gaputa para kanya, ket mga papaay iti idea asuratak. Agkakwarta akpay, Uncle. Dagitaman ti pagbilbilibakan ka. Yak amo no, anya launa, iti pagkaskasyayan na, nagya babae. Kasla amin nga ipost ko iti Facebook, ket mas asar nga oray saan kumut nga anuan. Bayam lang, Leia. Nakusula nga apal na jay. Iso nga itultuloy mo kidli. Aramidam nga inspirasyon da ita. Ay, Uncle. Siya ketek paabakan. No way. Pinanganak akong palaban, you know? Malalag record tayo kid din. Nakasagana pa yun na ito yung tripod ko tayo. I-video man, nagiti-drama tayo. Tada i-post ko man. Tamno, adaman nanti i-bash da. Kanya laki din na kita. Kitaan mo, kasla guuyong, diba? Ha? Nimot man Leia, dahil tabuy-buyaam. Wan, impose naman ang dati pa nagkatkatawa na iti recording da. Ay na, kunang matla no bagbagay na ti pa nagkatkatawa na. Anya, saan ka maawatan? Apay akas taunay ang asar katunggal at na makita bapos ni Leia iji Pilipinas. Nagalas nga rod. Ay, payman na komentak man. Pitlaang. Tawa ng tawa, di mo naman bagay. Kunak man! Oh, Diyos mio, Marimar. Andrea, nakababay laki di kan kuha na. Nung makita na dahi ta ikumkumit mo, huy. No idadak iti Pilipinas, kat mabainak nga comment iti kakastoy. Saan itan? Gaputadak mo tan dito'y Saudi. Kumikita na ako ng dollars. Siya, puwe, kakarampot lang naman ang mga kinikita niya. What? How come agasta ti panunot mo itan? Ay, basta! Mabwisita ka talaga no makikita ti post na iti Facebook. Kung naman na nagdadakkel ti
ti income na iti salon na. Kastamotan iti dramas na. Ay, feeling nga talaga. Anya? Ay, wan, kumentak pa man gayam ti may sa post na. Dayta. Aglulong ba dagita wrinkles di taropam? I-comment ko na kastoy. Hitaok man tilaing mo, abakla ka. Ay, apo! Agbash lang arudan. Wrong spelling pie. Abay, adaman ba sermon? Dahito man ni Manong, ni Andrea matlaeng, kunana, katawa ka no katawa yung drama, ngam saan ko kanumit abagbagay. Una yan. Anya? At apay may sa comment na, aglulong ba ka no nagiti wrinkles ko dito ropak. Nagbash lang arudan, wrong spelling pie. Mutalang ang arod no kasta. Talaga. Agbas lang arudan, rong spelling ba? Tikat nakababay. Ay, nakababay na talaga, Ay, apo, dahil Andrea. Manipod na ka-abroad, limastugan. Wala namang ibubuga, you know. Jaket timang tutop iti basher akas kingkwana. Ngam aglablabas mo't manong. Ni pampanakal na ti dolyari sa masusweldo na iya abroad. Di na mga may pasimpa ti balayda. Dahit ang arod gayt. Isumot lang taday ti panunot ko na ita. Palastog a palastog. Nga dag susweldo iti dollars ngam. Diyak ammo iti tayo babae. Into no matutupan, ibaganan tumanan na datao ti dakas. Nga oray isumot ti mangirugrugi iti apa. Di ka latabaybayan. Mauman tulat ta ka di. Malaki din. Yagmunti may gatang iti semento. Tapno malpasan ang mapalitadahan amin na sulit ti balay mo. Ala, mabit lang manong. Bayam dagita. Numaminsan, dagiti kakasta at tao, apal dala ang tidaduma a pagkaskastanda. Awan kadakwada dagiti banhag nga dakin ka. Iso anagasat ka ading ko. Oh, nakapudpodot ng pumanagnaka. Ay, wala na. Naggapuwak ija anti-construction supply ang nagalaan mi kanimanong ko iti materyales. Ha? Ada nga min balance ko, isa tinapan ko binayadan. Ay, naimbag ka pa'y tanalpasan ti balay mo. Ay, kamaudyanan na nalpas mo tin Uray sana ka naka-abroad, nagsweldo iti dolyares, kahit nakapabalayak mo't latta. Uray kakarampot ako na ni Andrea. Mangmusmusa di anagan. Ay, husto ka itidayta nga imbagam. Makitkitak man dagiti comment ti Andrea ka dagiti post mo. Pasig mo't anagaalas ti ibagbagana. Wala na, nalabas. Ngam bay-bayak. No iso dahi ti pakaragsakan kang pakaliwliwaan na. Akit anyangay. Go! Dilag ba inday nga Andrea? No ti Tagalog kat kunada nga wala pang napapatunayan sa mundo. Pero mayabang na. Tama, nana. Tumpak. Uyawan na pa iti salon ko. Uyawan na pa iti panagdramak. Saan ko kano abagbagay. Ngam, ayos lang. Wala akong pakialam sa kanya. Bahala siya. Wan, bay amla ang basang. Iti da ito akinabakat ko. Awan pa'y nasiputak nga imasinsaw. Wano pimintas ti biyag na. Gapo, iti kinapangas na. True lalo, nana. Ay, sabay la ko ma. No, siyak mo ti mapagasnatan nga agabron. Saan to ko mga agbalit ugalik, nana? Gapo iti dolyares. Anya laki di. Nakababain kalakid di kinibakla si ka. Ha? Tapay ko mamabainak kwa na. Nakita kami ti post ni Manong na Brent idikalman. Finally ko na naman. Naimbag pa day dya abakla ta nakapabalayan. Anya? Oho, imposible mo ta mapasamak dayta. Ha? Kan maysa, pangalaan na ngay kumaiti pagpabalay na kat kakarampot mati sweldo na. Nalabos ka man. Jaklapat yun na makapabalay day dya bakla. Kakarampot lang di sweldo na kunaktumat. Saan akas kadata dito'y abroad at dolyares ko naman. Si kakit di man. Dolyares ang
Ngamnaskan pa ang agkuskus ta iti kubeta, sakbay ta makasweldo, nagbangsit pa. Ngam ni baklang uyawam, oras saan nga agkuskus, agsusweldo lang tanya. Anya? Saan apa naguyaw kadagiti OFW? Ngam no si kangamin anak uyaw, day taterumpanggan ka. Damat tinakita kapos ni Andre nga umada ni kanon ti panagawid na. Oh, kasta ka day, manong. Kano ay ka na? Diyaga mo. Basta nakita klalim mabas mo't iti newsfeed ko. Gusto agawid, tamno may naipakaamo dito lugar tayo, anagado ti dolyaris, urnong na. Sapay la ko mga ruta kasta. Nakalaslas-tog. Saan ba na panaguyaw? Ngam saan da abukod ti daga nagbalayan da ita. Anytime nga ibagatakin ko, kwa apumanaw da, kat awan maaramidan da. Ngam no apay mat kami nakasya iti ugalinan niya. Kasi tinakunam idi manong, idi adapay ni Andrea dito Pilipinas, nalastugan. Di nakarakaro man hindi nakapan ijay Saudi. Babay na anak kumaita do palastog na, no napan ijay Saudi at turista lang. Ngam no kasjay mo't anapan ijay ngagkuskus iti kubeta. Sakit naglastog pay lang, ultimo. Isuma, naimbag kumaano, da pakakitaan ako nada, ngam awan magngaron. Sa bagay, pulida nga min di kasta. Kan may sa, amin damat nga kakabsat, kat kasta to gali da. Lalaki man wano babae kat naglalastog da. Nagringat agpalpalastog nga awan mo ti pakakitaan, mano. Kababain laeng kadagiti tao, anya laki di. Oh, welcome home, Andrea. Nakaawid ka mo't gaya man. Ha? Ay, wala na. Idi na minsan pa yung aldaw, ah. Ah, kasta ka day. Kat kumusta ngay? Ada siguro mali-mali ta adulyares ng inawid mo niya. Nina naman. Undertone ti pa nagsasauyo, ah. Undertone nga ibagbagamat. Nakunakday ta at makitkitak nga min dagiti comment mo iti post ni bakla. Ibabash mo pa'y nga raw. Anya? Total, kat kasinsin kumot ni Guryo, nga akin ko kwa iti dagaan nagsaadan ti balayaw. Ibagakkan kwa na, apapanawon na kayon. Tadamat siguro urnong mo na dulyarais. Gumatang kan iti kabukbukudan yaw. Nana, saan kumamat akasta, ah? Oh, apay kumaasaan, no agbash ka kat nalabas. Kakarampot ko nampay kinibakla. Ngam, look at him now. Napimpintas nga amang tibiyag na ngamsi ka. Anya? Nakaskas daaw laang. Tas ikapay nga awan pa'y tinapanaknakan na itibiyag kat naglastog ka. Amin akin nalastog kat adamotan kan ka. Ay oo na yan. Nana, ibagam ka dakiti kakabsat mo. Saan kayo unay anaglastog, taawan mo ti ilas lastog yo. Maawatam! Oh, long time no see, Andrea. Oh, si Kamat Gayam, Leia. Wan, siya nga rod. Kit kumusta nga iti balikbayan? Siguro, so many dolyaris na inyawid mo anya. Anya? Ay, kumusta nga eh. Abay, katla ka pimpiman ita. Idada ka pa ijay Saudi kat agkakanat ti comment mo iti post ko. Share ko naman. Si Kakit Dimat, angaw ko laang matay jay. Angaw tarupam! Amom si ka, nagalas na talaga ti ugalim. Kinapudno na, nakababain ka. Nakapan ka lang ijay Saudi, kunamlan wa sino kan nga guyaw iti pada matao. Kwa, Pasensya ka kuman, Leia. Pasensya. Naimbag ko mga rudano, nag-awid ka, kit 501 na Levi's, dagiti kawis mo, kas kada pantim tamamati ngam saan may? Anya? Mom, sakbay ka nga guyawa, kakarampot ti sweldo. Nasken nga da napanagkam dito yung lobo nga pakakitaan.
Mapainak kumaking ka no na pangkay dyan Saudi at turista laang. Ang saan mano ay years mo ijay. Agpada talaga makipurpurdiya laang. Leia. Leia nga. Layak ka, dilam nay. Da kayo lang di pamilya, naglastog, ngawam mo tilas, lastog na. Anya laki din, apay niya tilas, lastog nyo ayang. Apod no ka man. Aday ta, kas ka lang arod pimpiman nga po iti na ibagbagana ken kaday jay nga inuyaw mo. Alis. Di ka lang amin maaklon, ala pimpinta si biyag ng msika. So akas ta kakenkwana. Saan mat akasta? Oh, apay nga rulakas jayating kung kumet mo kan kuana. Ura si nuket maasar ken makaunget mo't Saan na maulit pa'y? Saanin ko na, tanakariingan day tamat maturog a panunot mo. Pilyem nga ti ibabas mo. Promise. Saan na maulit ko naktumot? Andal day taken ka. Asaan aga puta naka-abroad ka, kat lumastog kan. Baga ampay kid din akakarampot ti sweldo na. Naglastog ka. Naragragsak matibiyag dang si ka. Anya lakit din. Isong agbaliw ka man. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.